Nga si Amy Marcos mahigala nagdana ganitog kana na ang bag nga dunay ang purma buaya gyud. Nakakuhag atensyon didto ni Subiri og sa mga senador. Onya nangumidya pa gyud mahigala nakadakop na kuno sa usa sa man kini oh. Dili ni buaya kanang mga bag nga naay logo nga buaya. Kining baga ang purma gyud buaya gyud. Asa bebe, sige ato pa minawon dobi. Ang isa, dapat makulong silang lahat. Ilan ba sila lahat, ma'am? Lahat ng buhaya. Buaya gining baga. Huli na ako ng isa, dapat makulong silang lahat. Ilan ba sila lahat, ma'am? Lahat ng buhaya. Okay, lahat ng buaya og magisgot tag buaya dinis Pilipinas nadaghan sa Kongreso. Mona karon mahigala og ato bang kinumdum taning buaya sa ato mahigalang zoology kani adto. Maula ni silang pamilyaha sa mga reptiles ni sila. Mao ni pamilya sa tuko kana mga tiki, ibid, how, asa kaning bao reptiles man na. Nabilong man na sa reptile. Ang madakpan ani may gala katurang tiki. Katong dili pag tiki ang tayo to pag ang mga priso katurang ibid, ang how, ang buaya wa. Tayo to, sanay ko na to, mo na day. Mo na mga dakpan lang, Kay hinumdum ta sa una sa atong zoology mahigala. Naman na gibahin man na ang major classification sa mga mananap nga vertebrate o non-vertebrate, invertebrate. No. Onya kana sa vertebrate mahigala na ama din ha makigala ng reptiles, naa diha ang mammals unsa may kalainan. Nanay mga kalainan reptiles, mammals, naa diha ang bird, naa diha ang fish. Unsa pa nang ubanday murag lima man na kabuok, no? Ato nagkuhag zoology, ato na hinumduman murag fish, birds, na diha ang reptiles, mammals. Fish pa, no, na diha. So kana nang dunabay backbone. Unya kanang maong mga buaya nana sa reptiles. Nabilong mga higala. Kanang amphibians kanang mga baki pwede po na mahigalang mabuhi gyapon na ngadto mga kagalaan sa kuan. Kini ni ang tubig makaari po na sa kamad-an, pero kini mga reptiles mausad. Mabuhi sa kamad-an, mabuhi po mga higala sa tubig. Kining mga buaya, ang tinuuray lang ana sa atong zoology na may saltwater nga buaya. Naaman po mga higalay freshwater nga buaya. Kanang sa mga farm dito sa Palawan day, ang buaya to saltwater to no, napoy saltwater napoy sa kuan kana na mga dagkog suba Davao. Na diha mga freshwater nga mga buaya dito mahigala sa Palawan. Nakakaon mga nita day itong kanang kapil ba kagkaon tong katong crocodile sisig. Dili ka ganahan ka og crocodile sisig gunahon na makabida. Buaya ngitong gikaon pero og mahubog-hubog na ka murag lami naman po. Makaon man ng reptiles, kanang mga reptiles. Kana bitaw mga phytons day. Makuha ng phytons ihawon man nila kaunon oy. Kanang bao, kaunon. Mo na sa mahigalang ko na. Hasta nang kanang mga bitin asa lang buaya. Himuon man nila mga higalag crocodile kwan sisig. Kanang buaya. Ang kanang scientific name anang buaya mahigala, ang saltwater nga buaya, kanang nas dagat ba? Kung nakahinumdum ka crocodilos man na. Crocodilus porosos. Crocodilus porosos. Ang sa freshwater depende. Kaya na may sa Africa, na may sa Pilipinas, katong Crocodilus niloticus. Mao ka na niloticus. Mao ka na ang tinuod na sa zoology. Dadaghan pa ng mga klase. Pero sa ato, this Congress, niya kanong mga sikatron, nagitawag ng Crocodilus contractus. Kani mga buaya nga kontraktor, Crocodilus contractus. Wala na ilabot sa zoology ha.
Basta doon ay mga estudyante na mina na to karon. Kato akong giingon sa freshwater o sa kinini ang saltwater tinuod to akong giingon. Pero kaning sa kuana lahi na ni. Kanang crocodilos contractos o ganto pos Congress doon na po'y crocodilos congressmanos. Na po'y crocodilos sinadoros. Pero ang kinadak-an yung buaya, kinadak ang buaya diha sa kuan, nga mabuhi sa kongreso, mabuhi sa mabuhi mahigala sa lower house, mabuhi sa upper house, ha? Kasama sa reptiles, nga mabuhi mahigala sa kamad-an, mabuhi sa tubig. Kini mabuhi sa kongreso, mabuhi po bisag asa. Ang labing dako nga buaya mahigala, ginganlan ng scientific name, pero komedya rin niya, ginganlan og crocodilos tambaloslos.